Bagong milingkod nga hepe sa Talisay City Police Station nga si Major Gerard A. Spilare miangkon nga dakong hagit kaniya ang mangu sa kahapsay ug kalinaw alang sa nahisgutang dakbayan. Apan siya miangkon nga dili kini makabot kung dili mutabang ang komunidad sa pagpatuman niini. Si Chona Carion sa iyang RTV Presents. Gihulagway nga usa ka dakong hagit alang kang Police Major Gerard A. Spilare ang bag-ong bilingkod nga hepe sa Talisay City Police Station nga mangulo sa kapulisan sa dakbayan sa Talisay. Dili kalimod nga usa sa suliran nga giatubang sa dakbayan sa Talisay mao ang paghitak sa ginadiling drogas. Gikinahanglan ang bakal nga kamot aron lang mapatuman ang hugot nga kampanya. Si Spilare kinsa usa-usab ka abogado, kalma ug ligdo nga opisyal. Apan matod niini ang paghukod sa illegal nga drogas ug bang krimen ang iyang prioridad. Everything will follow when we hit illegal drugs. That has always been the concept katong pag-assume ni President Duterte na muubos gud ang crime rate kung maigo ang illegal drugs. So, gani sa paglingkod pa lang ni Spilare, bispera sa kapistahan sa syudad, nipasiugda dayon siya og Oplan Limpyo Talisay, operasyon kini kontra kriminalidad. Pipila ka mga tao ang nasikop nga may kalampigitan sa ginadiling drogas ug illegal nga sugal. Matod niya, sinugdanan pa lang kini alang sa mas malinaon ug hapsay nga dakbayan. Apan matod sa bag-ong hepe sa kapulisan nga dili kini makabot kun ang mga pulis lang ang maningkamot kay kinahanglan gyud ang kooperasyon sa komunidad. I want the war on drugs to be more inclusive, meaning the other sectors must participate actively. The community, the barangays. Uban ni Renante Quinones, ako si Chara Carion ug kini ang akong short dokyo.